Bisan ta nagsugod among kinabuhi, si Papa Antonio kusgan sa pagpangabuhi. Farmer siya ug mananggot para makabaligya og duba, aron na dunay makaon matag adlaw nga tanan. Si Mama Erenia mapinanggaon kaayo, nagatiman na mo sukad bata pa hangtod dako. Bisan lisod ang panahon, wala gayud mibiya. Dugma sa ginikanan among dakong bahandi. Kami nga pamilya sa ison nagkahiusa, 12 kaming magsuon liko ng panahiusa. 7 ka lalaki ug 5 ka babaye. Bisan asa mo adto ang gugma, dili mawala mga panumduman sa among kagahapon. Mga sakripisyo nga gitago sa panahon. Bisan lahi-lahi ang dalan nga giagian, ang pamilya sa ison magpabiling usa kanuna. Si Francisco Seson maoy kamagulangan, kauban si Linda sa iyang paningkamot. Nagbabaol ug naghimog bangko nga lingkuranan. Saksi ni Jehova ang iyang tinuguan ug pagpangalagan. Karon nagpuyo sila dito sa Alis Basay, Negros Suril nga malinaon nga dapit. Naning kamo talang sa pamilya ug kinabuhi, panalangin sa Ginoo ilang gihangyo pirmi. Si Leja Saison ug si Pastor Junior Camorista nagpuyo sa teling kawayan. Negros ug kilintang nga malinawon kaayo. Komprador og kasagop panagat panginabuhi, nagpugi usap uban sa ilang mga anak nga gihigugma pagayo. Coral Ridge Christian Church ang ilang simbahan, nag-alagad sa Ginoo uban sa pagtuo ug kalinaw. Bisan unsa kalisod ilang ginabarugan, kayang pamilya maoy kusog sa matag adlaw. Sunod si Rosendo Seson nga kugihan kaayo. Si Flora Saison niyang asawa nga na mahulay na karon. Manug sa kaglubi aron na dunay panginabuhi. Bisan kapoy sa lawas nagpadayon gihapon siya pirmi. Daghang katuigan nga paningkamot ug singot, alang sa pamilya nga iyang gihigugma pagayo. Ang kinabuhi usahay puno sa kasakit, pero ang gugma sa pamilya diligyog mapapas. Sunod si Agustino Saison nga kusgan sa nuna, kauban si Flora Singson sa ilang pamilya. Sa pagkabatanon mainiton pa sa pagsimba,
Apan karon murag gikapoy na sa kinabuhi niya. Mananalom sa dagat ug manugabas og kahoy ang trabaho. Nagbabaol usab sa dugay ng panahon. Nagpigiri pa ug daghang baboy sa katuyong. Karon sa kayan na pod alang sa panagat sa kadagatan. Sunod si Pelayho o isang nga masing kamoton. Kauban si Redencia sa ilang panimalay. Karon sa una magbabaol sa bukid aron na dunay kita. Karon motorpot na podugutan ang baligya. Hilom lang siya sa pagpangalagat sa Ginoo na karaban bubutan sa isig katawo. Nagpadayon gihapon sa adlaw-adlaw nga kinabuhi alang sa pamilya nga iyang gihigugma kanuna. Sunod si Pastor Nixon nga gila sa tanan. Kauban si Pastora Narcisa nga sa iyang ministry nga gipiyal sa Ginoo. Bishop sa Coral Ridge Christian Church Ministry Incorporated. Daghang pastors nga sakop sa iyang pagdumala sa naglain-laing mga lugar. Daghang simbahan nga iyang giatiman o gibisitahan. Nagwali sa pulong sa Ginoo nga walay kapoy-kapoy ang iyang kinabuhi. Nahimong inspirasyon sa pamilya ug sa daghang katahan.